Minumdum ko sa akong pangita, no, sulod sa 11 ka tuig. Bata pa ang akong anak, elementary pa. Agasugod na ko ginunani mo akong saligan sa akong pagkaon, no, og sa among mga adlaw-adlaw ang panginahanglan, pag-ihaw og manok, og isupply na ko sa Shoppers Mart. 11 ka tuig ko diha. Isunan ako may supplier diha. Ang akong speed aning pag-ihaw, no, akong tuganan gyud mo nga di pud kayo tanto kusog, pero naning kamot lang ko nga mabuhi ba. So di ko kayo kamao, ako lang itun-an gyud. Luoyo ko kayo na sa primero kay ang manok nako di mahalin ug kasab-an pa ko sa tagya shoppers. Aw di nung kasab-an kanang kanang warningan ko ba nga ang akong manok kanang daghag balhibo ba. Kay sunan mao na ako ang natagam na hayaguman sa una, no, ning kamot yung kay ang photography gud naaman pero hinay na kayo. Panagsa na lang di na yung umoy saligan, igo-igo ra gyud mabuhi, no, mabuhi man pero mangita gyud kag paagi nga makasubra-subra kay lisod po kayo na kay anak niya ga eskwela. Kamot yung mga kaisunan og diri ko nakakita og murag hayahay ba lingog hayahay pod pero sobra-sobra po ng akong kita. Nakatigom gani ko pag human sa akong anak, diha po ko'y tinigom niya ako pong gasto-gasto kaya wala po ko'y pangita karon. Ako na pong nagasto, no, na kaluoy sa Dios, okay naman. Hinay-hinay na gasto ba kay naman tayo na pundo-pundo pero hinay po kaya mo wa jam mo. Bitaw, no, maayo ning manok akong negosyo. Kay kada di pod panghambog, no, kung kinsay mo sundog aning negosyo ha basta magantos lang. Makakuangog ko 30 ka buok kada semana nya makakita ko makanit ko ana og 2,000 2,000, no, sa ato pa sa kuan isang bulan 8,000 pod ako makuan basta kay daghan-daghan mga lagi na kay 30 ka buok ka akong ihawon kay sunan kay buyag makaginansya man yun mga kaigsunan, no, aswayo ninyo. Pero ang napuli na ko ambot ang sige ba si Berto mo may hangyo nga si mo puli, ako lang pong tugutan kay anang po ko mo to yung siya nga palipayan ko niya nya kaya lang mga undang mo po to siya inghatag atong kausa palipay na ako okay lang. Wala po ko magkuan kay di man akong hilaguan iyaman pero iyam tong offer na ko pero ingong to siya ging undang kay magkabiu-biu lagi back order lang yang kuan ba manok kay di mahalin ambot nga ako mahalin man ang ihadi man ipo yung paghambog sa kay hinungdan mga kaigsunan o ambot lang karon nahalin na pag iyahag sige pa ba siya karon sa shoppers mga kaigsunan. Ako pag ihaw sa una dali naman ko mag-ihaw lima sa kada oras 5 ka manok ako mahuman. Kay sa unom 30 may unom ka oras 30 may ako mahuman. Magkuha ko sa 8 mahuman ko alas 2. Ang nana yung nga orasa. Nakaigsunan pero karon mag-ihaw ko. Sus kadugay ba nga usang kabuok hapit naman mag media oras. Mag na asyoso na ba nga na pahuway nag-ihaw mo nag di na maningkamot. Bitaw, no. Yung kamot ko sa una, no, nga kadaghan og ihaw kay mo ri saligan Ginoo ko. Sus luya ning tawo, no. Pero karon mo gyapon pobre. Sige lang. Kay nakaon man gyapon kaluoy sa Dios. Nanan puy akong anak, taon ni kaluyan nga katabang-tabang pun ako pa bugas. Bitaw kaluyan pa sa Ginoo, no, igo po siya nahuman. Ya. Pasalamat yung dako. Okay niyo, ako nang isuod, ako ning tuwaon ron, ako isuod sa rape gamay. Ako ning rape sa una. Ay nay akong mga buwan, diri na ko ibutang parang di mapanos, no. Ang gamay ra gud, igo-igo ra po na amo. Gamay cute kayo nang rape ra kinadugayan na ni kaigsunan ko gamay pa kung anak ani. Mura gay 3 anyos pa, pila na katuig gani, no. 20 na katuig ni hapit kaigsunan ko. Okay. Na ni roa kaya ato sa magtuwa taron atong pilian nato ng angay tuwao, no, kanang ribs o kanang mga pakko kanang liog unsa pa diya tiil lami man kanang tiil din lang kanon na kaon na po na kitkitan pero sa ero ana bahin sa ero pero
gihugasan na ipanitan hinlo gyud na gisunan. Okay, na una atong tuwao no. Tanawa lang ko ninyo unsa ako pagtuwa. Simple lang ang panakot ani, simple lang pagkatuwa pero lami og sabaw pananako. Sa tilaw naman po yung tilaw ng pumuginon ani nga paagi no. Di mo kumutuog. Mo maka suway og tuwa nga kamunggay ra gi. Ikuan. Pero maayo magyud ni nga ingon ani nga klase nga manok kamunggayan lang asinan og optional ng bitsin sa luya na luya tanglad ug unsa pa dia ahos nga ani ahos way ahos ano kanang dahonan nga singa na sibuyas apoy bombay kamatis adaog na lami na kaayo magigsunan no mao na kana ra akong kanon tulo nang pumingaon. Okay mo na akong panakot no simple lang mao ginabalik-balik ko na to sa magtuwa ta isda og manok ana wala po'y sili nga kuan espada no normal lang halang gamay kana na dia lami na tang nagbitsin gamay asin di na parato no kay madaot na pud ana. Okay magisunan wala na simple lang paagi makakaon tag sabaw nga lami Bisaya. Okay na ano na siya ano na yung forma. Butangan to ana di gyud na mawa no kamunggay sa puna makayo sa ato ang panglawas no makaprevent sa mga sakit o nanay sakit maka makuha nimo sakit ba singa na regulate. Okay hindi ba yung mukusog hindi mo boilo. Okay magisunod sa ingana na kuan pa ba mahinay-hinay ang imong sakit padung sa dako. Mo wala istoryano sura po istoryano hinay-hinay ba dugay mo abot sa kuan finishing line. Okay luto na kaon na taron tilawan sa nato na ug sa kalami ang atong tinuwa takuban sa no pabukalon sa lisod po ning hilaw atong kanon bukaw na diha na higayon na namutilaw ta nya dayon bitsin gamay naman na kanang tiwason na di na yung sa kapotos gamay na kalima na ko unom ka bahin kada kuan bahinon ako kaunom akong itimpla lang bitsin no kay lisod po nagkadaot po na labi bata ba lisod kayo mayo kitang tiguang kay ligo na tag lawas nga masukol og bitsin nga bata lisod kayo na ato ng bitsinan. Okay igo lang gud kanang magic sarap lisod po na pwede na pero gagmay na ba kanang ato lang tilawan gamay sarap ari tilaw ta ha weh buto man puno arap arap. Okay bitaw lami di sarap kay Tagalog man na. Okay hukad na ta kay atong ipanihapon no. Okay manihapon na ta kay igsunan og usbon ko mayong adlaw ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Mao ni ako ang sudan karon pinubre lang gud kay 180 ra mo ni wa ikumpara sa isda nga 300 ug daghang salamat mayong adlaw. Bye.